Sige. Tara, sir. Asa ka, ma'am? Sa Bagnutan, sir. Hoy! Pre, alakansi kitang Mr. Atang ani ba? Nga naman day, pre. Pre, namayat ay bagong sidecar pre oy. Sidecar katong daghan makasakay? Oo pre, logi tani kay tong karga tag isa ra ka buok. Membro ba to siya dire, pre? Membro kay pre oy. Unap magana sa tuwa gani. Kao, pre, di ka mawadag pasayro. Nga naman pre. Walop kay kag motor, pre, oy. Di agin mo sakay si muha ba? Ah, bahan naguta pre. Pre, mo na yung sidecar? Oo pre, mo ni bago niya. Dili man kay nindot. Okay ra na. Diyan mo diri, Brad. Oh, turno ka? Sayo na, Brad. Ako, og nay mo pick up pasayros ako ha. Isa, duha, tulo man o wala. Ihatod ako. Basta pre, ako una pre. Isa nagturno nyo diha. Ma'am, ako nagturno ma'am. Taasan ang motor ni mo, eh. Gwapo, maguni ma'am, kay dili bat si ma'am. Di ko masakay anak, kay dili ko kasaka. Kadaog kaning motor ni mo sa kuha? Matik, ma'am. 175 ang makina. Feel na ko, batsi ni, dili ko. Turno po ka, sir. O ma'am. Sir, murag, nindot lagi kay mong bangko. Murag, komportable kay kumuling ko diha ba? Gituyo ko na ma'am kay para ang pasayro dili mabunog. Pero ma'am, dili ba ako ang turno? Sila ang una. Sir, dili man kumusakay sa ila, ha? Sa imuha na lang ko, be. Mga boss, di daw sila musakay sa inyo ha. Diri daw siya. Boss, una ha. Ako yung nakaturno ha. Patay mahimo, pre, kay di man masakay sa tuwa. Sige ma'am, ligo di ma'am. Kaya mo larga to. Sige. Ito sa ko ni boss. Namasahiro mo. Sakay ko. Oo ma'am, tara. Hala, gupuha si mong motor, oy. Ay, basic good ma'am. Sige. Tara, sir. Asa ka ma'am? Sa Bagnutan, sir. Si Bagdutan ma'am, pagtarong diha ma'am. Sa Cruising Bagnutan, sir ba? Sige ma'am, tara. Po, may pasayro, eh. Katulgo naman ko. Boss, og may pasayro ha. Pukawa ko ha. Matulog sa ako. Sir, sakay ko. Uy, nay pasayro. Uy, nakatulog.